Hello, kumusta itong galmaysa? Syakmanan ni Pagayam Eugen na Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo drama kiniba sa itakat manipod kan ni Pagayam tayo akaloy, saan na pudpud no anagan. Ngam sakbay na kablawan tayo mampay. Dasar Alan Rodnil Ancheta, ni Marita Sagpawa, Jo Maridicano, kani Ma'am Jasmine Rivera. Kastiman ti surat ni Pagayam Kaloy. Dear Manang Bianang, may saa ka pensyonado. Isa may sa akon na senior citizen. Idi nabalo ak ng asawa ak manen, iti may kadwa agundaway. Kat agtawan iti nasurok ak 40 tinagbalin nga asawak. Inyawid ko nga ro iti balay may, kat nagden na kami kasagasawa. Tauray kayat kukuman nga ikasar tinobyak, ngam di na paimot kayat. Tasaan kanupay, anak kasagana. Rogyak ti agsalaysay. Tatang, makiasawa akon. Dumanon ka nun dalari, tapag sasaritaan tayon ti kasarme. Ha? Ay na kayo ti makam mo. Total, adan na kamyaw. Tauray, jak kumapay kayat. Tabayin tila taon mo. Agam, kanayon mo ti panagkuyog yaw ni tinubyaw mo. Saan na balay, tanasingpot ni Larry, tatang? Sapay ko mga round, ta saan itong agbaliw. Sapay ko tag na na yung ti kinasingpot na. Tapno awan to, ti pagbabawya malaw. Makiasawan ti anak mo, Kaloy. Wan nga round, asawaan dan. Hayag kasaran ti anak ko. Ngam data, saan tapaya nagkasar? Dumteng to day taa. Mabutengak ang makikasarkan ka. Tama nga no al-alyaan nakday di asawam. Kunamat aman nangimun idi si bibiyag pay. Saan? Mawatan na dayjay. Natay nga rudin, agimun pa'y laang. Sana bale, taagdenden na tamutin. Kahit kasanap, pag naidan nyo nga asawa, itatanalpasan ti kasaryaw. Makipagnaid kami pa'y lakumakada kayo, tatang. Tagi patakder kami pa iti balay mi. Untatang, parogyan men, ti ipatakder mi a balay may. Ay, katuna. Sana problema dahi ta. Sige, agnaid kay lata dito'y balay. Tawan mo't kadwami ka ni nanang yaw. Ang damot ten pamilya dagiti kakabsat mo malaw. Katadadan iti lugar dagiti asawa da. O sige nga ro, tatang. Sana bale, tumulong kami itian naman na magastos dito'y balay. Ay, bakit? Ay, bakit? Kadigdigos dagiti agasawa. Rabrabi nagdigos da. Ay, kat gagangay na. Ta, aghani mo da nga ron. Nang rikap da niti silid da bakit? Ay kat ang sukat dan ah. Ha? Ay, sos, inidap dan ti silaw da. Kat maturog da siguro ah. Aha! Imposible Nabasa pa'y latibok na maturog dan. Aha! Apay akas na tiisem mo, Kaloy. Ay, umay kan. Mapantamutan iti silid ta. Mercy. Ay, umunakan. Sa anak pa'y makaturog. Sumaruno ak no madamdama. Umay kakit din. Santa pa'y mata maturog. Agis istoryata pa'y baka. Rumarak, Kaloy. Papanamanan. At dalamapan ko gatangen. Malaman. Nan ikanak man iti kwarta. Ay, mano? 5,000 dadagatangen. Nagdakilan. Sige, imutan naktasinaan kan, Kaloy. Ay, sana. Di ka kadyag sasaw iti sinsina. Mabitlan. Indak mangalay iti kwarta. Sana ka nagbinulan, Larry. Anya, amangan no masikugan pa kahit. Tsaka mo, Wan sama, takanayo na ka makabakbakwar. Kan kanayo na nga agulaw. Intan to agpakita ti doktor bakit? Wan, Larry. Ay, nanagsaya atin na masikugkan.
Maadaan ta adahos iti anak mo kasta. Wan nga ron Ang damot pagsayaatan na ti kaadata diti balay da tatang. Taada ni Nanang Mercy akatulungak. Ang mga awirto iti anak tano bilang laan. Ay kuwi na. Addan to pa'y mang patanggad kan ka Tanay, adamang nga ron trabaho. Wala kay. Ubing pa'y mo ni Nana Mercy. Nasurok la 40 na. Napigsa pa'y nga agaw aware. Kain ubing pa'y. Isu nga ore aganak ka iti nga pulaw. Awang problema. Taad dati agsyuman kan ka, akatulungan ta mga aware kadagitan nakta. Uwan angam, sobra mo ta sa nga pulong anak. Diyak ka ba ulanday ta? Uray upat 105, mabalinan. Mersay, aldawan. Apay, di ka pala bumagon dita. Apay, maditirik nam. Ay, mading arod ti rusok ko kaloy. Awan gaganay gayak. Enya, ay, apay ngay. Enyat kintan mo aya. Awan mat nga makapangpanganak itipyas kan kalamansi. Ha! Di ka pa'y nangan itiin na po'y. Mangan kan itinalsam. Kayat ko nga rod, bareng sumarantaak. Alan yalaan nak itipyas kan kalamansi. Pakala ko maitipyas. Kitawan mo't mula tapyas. Katingkag biro ka! No awan isang put mo apyas kan kalamansi. Nasaysaya at laadi ka nagaw awid dito'y balay, kaloy! Ha! Nanang, kuyo gandak man. Papanamaya anak ko. Inak ko magpa-check up ta sa anak ko na nagbinulan. Ang mga numasikuka kon. Kasta aya. Ay, maala, kuyugan ka. Uray maditiriknak. Ikarigata kanak ko. Ha? Anyat mariknayo ayan nanang. Aglaladutak nga rod anak ko. Basta. Diyak maawatan ti bagik. Kaslada kayat ko akanon. Diyak amunoan niya da itataraon. Maditirusok ko. Agulawak. Ala, agpada tayo mat ka ni ti marikrik na. Kastamot laang ti marikrik na kita. Ngampasat siguro ti panaginaw ko daytoy. Wan siguro sige, mabit laang nga rodan ako tagrubwatak. Kuyugan ka. Kumusta ti resulta ti check up mo, malaw? Masikuga ka talaga, nanang. Ay kat nasaya at Uwan, nanang. Nagkapon nyo. Api nakabaybayag kayo. Itay lang urayan kayo. Napanak mo't nagpa-check up iti doktor, anak ko. Ha? Anya ti pa-check up yo? Ay, agpada ta. Masikugak mo. Anya? Anya mat. Agpada kami mat gayam amasikog ka ni nanang. Ubing pa'y mo't ni Nanang, tagbinulan pa'y laang. Aging kat agbinulan ti babae, mabalin na pa'y tagsiko, bakit? Kasano nga ro da matulungan na kinto nagpas ngayak ngay. Nagdidan kaming tumat nga aganak. Imbis nga iso kumamat ti katulunga. Alaala, sana balay. Payabak to ni Nanang ko, tayo sunto ti bang patanggad kan ka, malaw. Di lagbayin. Lakay kan bakit dan nga masango da pa'y lataganak anak. Baybayam ka di idan, bakit? Laglagi pa yung abindisyon ti anak. Iso di mo babalawan ni Nanang nga nagsikog. Uray kas di titawan na. Ay na! Ay nasapay ko ma. Talalaki to'y sikog mo. Bakit? Tatno ada junior ko. Ay nantaapros akta dyan mo. Apros. Ay lalaki ka. Ay anak wen. Tatno ada junior. May kaninanang mo. Tanay. Pasi ka babae na giti na una kakabsat mo. Apay. Kanyat sa ngita, Mersay. Noab mo klaba karga anak. Diyak ko maimpalupos ngagsikuga. Na, apay ay akas ta ka. Rumbang ko magagragsak ka. Tandang tumanin anak ta. Lakay kan bakatan. Ngam agkikyadak pa'y ladita nga agsiksikog. Kababain. Mawanti rumbang ay bain mo. Nagayatan ta ti panagsikog mo. Kaya nagasawa tamay.
Masikog di anak mo sa masikog akmat. Anyalat sa dagiti taon ngay. Awan bibiyang na kita tataw. Ha? Umapal na kindiya. Uray la kaya ka. Makaputo takpay lang. Kan, uray kasta ti edad mo. Kat agsikog kapay bakag. Isungag ragsak takit day. Pagyamanan tati sa balimanay na bendisyon. Kaya ti apo ka na ta. Ay, ma? Naimbag pa'y kadalari ka malaw. Tadan to nanak na. Kakaskasar dalang masikugan. Ay, wala. Kansan lang ni maluti masikaw barok. Pati ni bakit ko. Ha? Aha? Hindi ka lamang rabak, tatakaloy. Masikog ni Nana Mirsay. Wan! Nagkidanda nagsikog ka ni malunga anak may. Andaman ni nauna nga anak ko. Nukas kasanaw. Ay, wala niya. Tamay kadwang asawa yun ni Nana Mirsay. Ay, naimbag kayo, pay. Ngamsyak ka? Awan? Nabayagang agdandan na kami kang bagakaw. Mo ang pay oray may saan na bukal may. Ay, agagat ka nga binabarok. Awan nila tamay. Iswa nakapapal kaya talaga, tata. Ay, sana all! Ay na, nabanog ako namang isalsala kini baby. Agsangit mo't latta. Ay na, uray to'y adim, nalampay. Awampay kasi nublat mo't nga gawawir. Awampay katulungan mo't. Takasano, makigidgiddan kay tumang agsiksikog. Ha? Imbis sa matulungan da ka mga wawir itapu ko yung sana na. Tanakigiddan kay matanaganap. Ala, pasensya ka na anak ko. Yag mo ni baby. Tadwada nga ubaek. Ay, Duwada sana. nga isalak. Sana. Ang mga may batan nyo pa'y layda. Sana bale, tao may nikatuga nga kababae itong bigat. O may nakanutulungan. Ay, nadal na kamanod lari. Makikiyak dito. Kinikinak itay. Iso akikyon ka mo't. Ay, baston. Ay, namabanugak ang makiki. Daytoy pay. Baston ko nakmat. Ha? May kutoy na pintas nga asawa ko. Dananang kanta. At kinkin kidamot lakay. Uwan nga ron. Imapaldan sa manang bakit. Nagpensyon kan kaloy. Wan! Apay, aday pagatang mo. Ikanak man iti kwarta. Taagawid ak ijay lugar mi. Manan, kanayon ka lang agawin. Kailiw ko nga ro, dagiti dadakkel ko. Alan 5,000 laang. Uyugan ka na. Saanen, adayo ti biyahe, maulaw ka laang. Siaklatan, agsubli ak tumutlan no bigat. Sige nga, Rod. Mapilpilit kan samot laang. Ibagam ano, mapilpilitan ka. Tauray jakon ang subsubli ditoy. Ha? Ay, saan? Saan ka mapilpilitan? Bakit? Sige, ikan ka. Tatang, lumasin kami iti pagnaldan. Tanalpasan ti balay mi. Katuwa na. Masaya at may tanalpasan ti balayaw. Uwan tatang, panawan da kayon kaninanang di ti balay. Wan, awan problema iti dayta. Sa nabalay, tanda ni Mirsay kan ti anak na yakan kadwak ti balay. Kaloy, masikugak manen. Anya? Ay na, ay nagsaya atay. Ang daman ni pasikat kon kadag iti awan anak na. Ay, kwarta man nga rod, tadagatanga. Sige, manuti ka sa pulam. 5,000 laang. Ha? Panguso sa ramaya iti kwarta. Ha? Awan mat makita kagat gatangan.
Igat-gatangak dananang kantatang ko iti kasapulan da ije balay. Sige nga, Rod. Mabit lang, taykan ka. Lukas ta? Masikog man ni Nana Mirsay. Wan! Awanan! Inatiw ka man ng barok. Pati jay manugang ko. Nalumbaan mi na. Ay? Talaga, na. Ang napigpigsan sa ti dara ni Nana Mirsay, ngim da kayaw? Ha? Anyat kayat mo asawain? Saan yung mga karup-rupa, ti puto iyaw? Ni mo Nana Mirsay, ti kayong ingas na. Ha? Masigurado at di sumarunon tong anak may. Kahit kaing ingas kunton. Kaano-kano ang makarwar tayo dito ospital? Inton bigat ka no bakit? Ay na. Singin dagiti anak ta. Mirsay. Kahit lalaki na adwa. Oy, ay nagtarda. Nagtatangos dagiti agong da. Adaman ipasikat kon ka dagiti kakaruba. Kena. Ha? Aguray ka. Oh, apay nga ap-aprosam taagong mo, Kaloy. Sa anak mo't anatangos. Kastamat kan ka. Hanggang. Ay. Apay ang nagtatangos dagiti impas ngay mo. Ha? Apay ngay. Sino ti imalaanda iti agong mercy? Kumusta ka, Mercy? Bakit ka nandito? Oo, kasi kumustahin ko kayo ng mga anak natin. Ha? Kanya nga anak natin ti bagbagam. Sika, ha? Mercy, sino na ito'y natangos sa lalaki? Kwa, Kaloy. Nakakaintindi ako ng Ilocano. Ako, boyfriend Mercy. Ako ang ama ng anak namin. Ano? Ay, Mercy, udno ka diti bagbaga na ito'y lalaki. Pakawadan na ko, mga Kaloy. Ha? Anyat kayat mo sa Mercy? Ni Eduardo, ti ama dagiti anak ko, Kaloy. Anyas! Ha? Pakakasalan ko si Mercy. Kasi mahal na mahal ko siya. Apay na arabin mo, tikas to yung kanya, Mirsay. Apay! Ididamo kasla jackpot yun ti imbaga ni Mercy. Tajak ni namnama aliputan na. Kat pati pa'y gayam ti naunang anak may, saan gaya man nagtaod kanyak. Iso ang nasakitanak iti husto. Nang runa kat impatag ko dagiti ubeng, nga impasikat ko kadagiti karubak. Tati amok, talaga nagtaod kanyak, ngam nagbidutak gayam. Pimanaw da nga rod kadjakon amo no sa dino tayan da ita. Alakastan, pipagayam mo, Kaloy. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Kaloy. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos parity script kan drama ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kada kayo. Amen.